Blessed Sunday kaninyong tanan. Welcome sa San Lorenzo Parish. Itong ipahigayon karon ang catechism before the Mass. Ginapahigayon nato ni kada una o ikaduha nga Domingo kada bulan. Ang atong topic nga gihisgutan bahin sa sacraments o naa na kita sa Sacrament of Confession. O last time ang atong topic is about contrition. So, padayon kita na nakita karon sa firm purpose of amendment. So, atong mahibaluan nga ang confession na upat ka elemento para kita kini siya mahimong valid. Contrition, confession, absolution, o penance. So, ang contrition atong gisgutan last time naapagid kini siya'y sub-elements, no? Para mahimo siyang ang contrition maong pag hinulsol o ang pagbasol, no? Pagmahay sa sala na siya requirements. Tulo ka buok. Una, true sorrow sa sala. Kaduha, detestation of the sin. Katulo, firm purpose of amendment. So ato kining usa-usahon pero diri kita ma-focus sa number 3, firm purpose of amendment. So kaning true sorrow kabalo kita miagi atong gisgutan mao kani ang nagmahay ka nga imong gihimo ang sala tungod kay imong napasakitan ang Ginoo. No? So nagmahay ka dili kinanglan nga muuban ang imong feelings. Ang feelings or emotion dili kinanglan. Ang kinahanglan ani ang imong will, ang imong desisyon sa imong hunahuna nga imong gimahayan. Okay? Ang ikaduha, detestation meaning ang pagdumot sa sala, no? Or imong kamuhian kung sa Tagalog pa. Dili ka ganahan sa sala tungod kay imong nakita nga ang sala dautan, no? Dili kay naglikay lang ka sa sala tungod kay nahadlo ka sa silot. Kundi ang detestation of sin mao kini nga dili na nimo utrohon ang sala tungod kay kabalo ka nga kini makadaot dili lang sa imuha kundi apil sa Dios nga dumtan kini sa Dios, no? Makapasakit sa Ginoo o dili siya ganahan sa sala. So mao na nga imong likayan dili tungod kay nahadlo ka sa silot kundi dili tungod kay nakita nimo mismo niuyon ka sa Ginoo nga kining sala dautan. Okay? O dili lang ang sala kundi apil kini ang mga attachment. So adto kita sa pinaka punto sa atong lecture karon, firm purpose of amendment. So ang contrition, ang pagbasol sa sala, importante kini nga elemento. Firm purpose of amendment meaning hugot ang imong desisyon nga dili na mo utro niini, no? Nga sala dili na nimo utrohon. Nag-promise ka sa Ginoo, no? Nga hugot ang imong desisyon sa imong will nga dili na nimo kini utrohon. Like nangawat ka, hugot ang imong desisyon nga di na nimo utrohon nga mangawat. Okay? So, firm decision. Okay? O dili lang kana nagkuan pod ikaw, nag-decision ikaw nga hugot nga likayan ang mga bagay o butang o sitwasyon o mga tao nga makapadala niini nimo sa pagpakasala niini nga mga bagay, no? So wala kini siya nagpasabot, no, mga igsoon nga nagpromisa ka nga di na gyud mo utro kay nakasabot ang Ginoo sa kahuyangon sa tao, no? Wala siya naingon nga perfect forever gyud ka nga
garantiya nga di gyud ka makautro paghimo niini nga sala. Ang gipangayo lang niya sa firm purpose of amendment nga kanang taknaa nga nagatubang ka sa pare, kanang taknaa nga nangay kag pasaylo sa Ginoo, hugot gyud ang imong kasing-kasing. Wala man ta nagsulti sa future nga 100% di na gyud mautro. Mas nindot kung dili mautro, mao na atong gusto, pero wala man ta kabalo sa future, no? Parehas gud anang magtiayon, no? Kung kaslon sa pag-atubang nila, hugot gyud ang ilahang wala man na sila naghunahuna nga magbulag, pero nganong naa may magbulag kay wala ta kabalo sa future. Pero ang importante, ang gipangayo sa Ginoo, nga kanang taknaa, nagatubang ka sa Ginoo, nagatubang ka sa pare, hugot ang imong kasing-kasing, tininuod og honest ikaw nga di na gid nimo utrohon kini nga sala. Labi na kini unsa ni nga mortal nga sala, pagpanapaw, pagpatay, pagpanumbag, pag unsa pa na diha, no? Pagpangawat, so daghan pa. So naay ginatawag nga false resolve, no? False resolve, like piki nga firm purpose of amendment. Nagsulti ka sa act of contrition, naghugot ang imong desisyon nga dili na mo kan, pero ang baba lang di nimo ang nagsulti, pero ang kasing-kasing nagaingon nga paggawas na ko ni ani nga kumpisal, ako ra gyapon ning utrohon. So kung sa kuan pa murag showbiz lang, no? Wala nimong gibati ang imong gisulti. Dili ka sincero sa imong gisulti, na? So mauna nga ang example nato, ang mga naga-live-in, si katong wala nakasal sa simbahan, dili mo hatag si Padre Pio, si Saint Padre Pio, o absolusyon, kay kabalo siya nga pag-uli, mohimo gyapon silang guilty sa fornication, tungod kay mag-uban magyapon sila sa isa ka balay, ug dako ang posibilidad nga ila kining mahimo kay dili man nila malikayan tungod kay isa lang sila nag-ipon nga dili sila kasal. So para mapasaylo ang sala, no? Kinahanglan nga hugot ang imong desisyon nga dili mo utro niini nga sala, no? Para mo kana ang sulti sa Ginoo. So pwede nimong mailad ang pare, pwede kaniyang tagaan og absolution, no? Pero dito sa mata sa Ginoo, wala ikaw napasaylo kung wala kay hugot nga desisyon nga dili na utrohon ang sala. Okay? Ningon ang Ginoo sa John chapter 5 verse 14, karon ikaw maayo na, undangin na ang pagpakasala. Parehas pud atong babae nga nadakpan nga sa adultery nga batuhon unta. Ningon sige ang Ginoo, ako wala nagkondena kanimo apan lakaw ug ayaw nagsala utro. So mao ginay gusto sa Ginoo, wala kita niya gihukman, wala kita niya gikondena, apan dili siya gusto nga utrohon nato ang atong pagpakasala. Kay ang warning, basig mas grabe pa ang mohitabo kanimo, no? Something even worse may happen to you kung atong utro-utrohon o balik atong sala. Nakahisgot kita og likayan nato ang sitwasyon nga makapadala ka nato sa sala. Muning ginatawag nga near occasion of sin. So, butang, lugar, tawo, sitwasyon, mga habit nga makapadala ka nato sa pagpakasala. So, dapat appeal ka ni siya sa firm purpose of amendment nga atong likayan. No? So, internal o external. Mga external, like mga libro, salida, mga tawo, lugar, no? Ang near occasion of sin, no? So, dapat nato ni likayan, kay kung wala kitay plano nga likayan ang mga bagay nga makapaduol nato sa sala, nagpasabot nga dili kita sincero, no? So, naay posibilidad nga
dili kita mapasaylo sa Ginoo kung dili kita nagaplano sa paglikay niini. Mga example, hatag kitag example. Like kung sa sala sa gossip na matintal ka ang imong sala sa unang ipangay pasaylo ang pagchismis. So dapat likayan nato ang mga tawo, no, nga mahilig magchismis. So maningkamot kita nga kung kini nga tawo, kini nga barkada, kini nga lugar makapadani ka nato sa pag-chismis, likayan nato. No? Like kung ang imong problema ang pagtanaw og mga pornography, mga X-rated, no? Makahilawas nun nga mga picture o mga sarida. So, itangtangon nimo ang apps diha sa imong cellphone, dili maglikay ka nga ikaw na lang usa magtan-aw sa online kay basig matinter ka nga mo click ni ining mga pornography sites or mubutang kag filters sa imong internet nga di ka makaadto ani nga mga sites. Kung adultery pod, so para dili ka matintal nga mag-affair sa uban nga dili nimo asawa o bana sa imong pakipag-istorya sa opposite sex, dapat magbantay ka, mag-set kag boundary. Dili ka magsigi og PM private message sa naay mga asawa o naay bana nga lahi na ang inyong mga intimate ang inyong topic, no? O dili mag-secret sa imong bana o sa imong asawa. Example, no? O kung ang imong problema mao ang pagpahubog-hubog, likayan ang mga sitwasyon, mga bar, no, o katong mga tao nga mahilig mag-inom. So mo kada ang near occasion of sin. Naay duha ka klase near occasion of sin. Voluntary o necessary. Ang voluntary katong pwede nimo malikayan nga dili man nimo kinahanglan adtuan, no, o dili man nimo kinahanglan buhaton, no? Pero katong necessary near occasion, dito nimo pwede malikayan pareho sa trabaho, ang imong pamilya, no? Ang imong responsibilidad, di man pwede nga ay matintal man ko dito sa akong trabahoan, di na ako mo trabaho, di man pwede, kay trabaho nimo na. So, katong necessary occasion, magbantay lang ikaw. Pero katong voluntary near occasion, kinahanglan gyud likayan. So, ang atong purpose of amendment, kanang ang imong hugot nga pagdesisyon nga dili na mobalik niini nga sala, dapat ang rason ani pangginoo, supernatural, no? Dili kay tawhanon o kalibutanhon nga rason. Unsa may pasabot niini? So, example sa Bible, si King Antiochus nagmahay siya sa iyang mga sala kay gikaon ang iyang unod sa mga ulod, no? So gisilutan siya sa Ginoo o gikaon sa ulod ang iyang unod. Nagmahay siya sa iyang sala. So dili kani siya supernatural. Kay ang iyang gimahayan nag-antos siya, dili tungod kay nakasala siya sa Dios. Daghan ini karon, no? Mga kriminal, mga palahubog, mga naghimog mga sala, no? Nagmahay sila sa ilang sala tungod kinadakpan sila o napriso. Mao na ilang gimahayan o nawad-an silang negosyo o nawad-an silang amigo. Pero dili tungod kay para nga mahimo silang balaan. Ang gimahayan nila ang mga nawala nga pabor sa ila niining kalibutana. So dapat ang rason nga mo himo kitag hugot nga desisyon sa pagbiya sa sala para mapaduol kita sa Ginoo. Mao kana siya. So ang mga rason nga kalibutanhon dili kini makahatag og merito sa atubangan sa Dios. Now, kung bisan pag naghimo ka og firm purpose of amendment, niya kintahay in the future after a few months or weeks wa ta kabalo nabalik na pud ka, no? Na for example sa pagtan-aw sa pornography or unsa ba nakahimo kag utro, dili kita dapat mag-despair, dili kita mawad-an og paglaom, no? Dapat mobangon kita og utro.
Nagpasabot lang kana nga ang atong purpose of amendment ay luya, no? Mahuyang. So ato lang paningkamutan sa sunod. So mangayo ta og grasya sa Ginoo kay dili man kita makadaog niini sa sala kung walay tabang sa Ginoo. Ang grasya sa Ginoo mo'y gatabang kanato. Mangumpisal kita kanunay. We will examine ourselves carefully o magbantay sa mga tentasyon, no? Sa mga pagsulay. Example, si Saint Philip Neri, na iniduol niya nga usa ka batan-on nga niingon nga problema siya kay magsige siya balik-balik sa himong sala, balik-balik, no? Unsay buhaton niya? So ang advice ni Saint Philip Neri, kada mahulog ka niini nga pagpakasala, kumpisal dayon, ay nagpadugaya, kumpisal dayon. So iyang gisunod ang advice ni Saint Philip Neri ug sa tinuod kadiyot no, iyang napildi ang sala. O sa akong personal experience na proven and tested kini, no? Sa paghimo nimong sala, ayaw padugay, kumpisal dayon, kung nahagbong na pod kumpisal dayon, kumpisal antod mawala ang kusog sa sala, no? Mapildi gid nimo, maundang. Now, kung ikaw walay mortal nga sala, no? Binyal nga sala lamang, ang buhaton nimo para mahimo ikaw mas balaan, imong hinumduman kung unsa nga binyal sin ang kanunay nimong pirming mahimo. Like binyal sin sa katamad sa pagampo, no? So, munang dili ka usahay makaampo sa imong morning prayer. So kung sa imong tan-aw mao ka na ang magsigig balik-balik or mag-waste ka sa imong time pinaagi sa pagtan-aw sa internet kanunay sa social media, masobrahan, binyal sin nga nag-usik ka ng imong panahon. Kung unsa man, mao ka na ang unahon nimo nga walaon. Na? Tapos maningkamot kita nga matangtang ang tanan nga binyal sin usa-usa, one step at a time. Dili nimo makaya dunganon na tanan. So maningkamot kita, di kita magsalig kay binyal sin lamang, o dili kini mortal sin, no? Kay ang mortal sin man ang delikado kay makapatay sa kalag. Ang venial sin dili makapatay pero dili gyapon maayo nga ato kaning pasagdan. Maningkamot kita nga hinay-hinay matangtang ang tanang venial sin sa atong lawas, one at a time. Now, ang mga quality, no, nga kinahanglan para sa atong firm purpose of amendment, tulo. Una, firm. Ikaduha, efficacious. Ikatulo, universal. So, firm, hugot. Kung si parehas kay Saint Dominic Savio, ang iyang motto ni Saint Dominic Savio, mas pilion pa na akong mamatay kumpara mohimo og mortal nga sala. No? Mas pilion pa na akong mamatay kumpara maghimo og sala. Avoid sin at any cost, firm. Ikaduha, efficacious. So gamiton nimo ang tanang pamaagi para makalikay sa sala. No? Mao na dapat ang imong buhaton. Like for example, kung naa kay problema sa pagsugal, addiction na ka sa sugal. So tanang pamaagi like likayan ang kasino, likayan ang mga mga tayaanan, ikaduha ngay kag suporta sa imong pamilya nga tabangan ka nga bantayan ka nga dili makasugal. Katulo, maglikay ka sa mga sitwasyon nga makakita kag kwarta. I-limit nimo nga access sa kwarta like ang bank book dili ikaw paguniton. May example ni ana. Ikaupat, mag-ampo ka sa strength, guidance sa Ginoo. So tanang pamaagi paningkamutan nimong gamiton nga makalikay sa sala. No? Kay kung magsigi-sigi kag uban niining mga tawo, mao ni mabasa nato sa Sirach chapter 3 verse 27, he who loves the danger shall perish in it. No? So likayan ang mga libro, salida, labi na ning mga Netflix, no? Mga salida nga mga dili maayo, nga maka-influence nato sa
mga immorality, impurity, violence, no? Ikatulo, dapat universal. So, ang universal meaning tanan nga mortal sin likayan nimo, no? Tanang sala, dili lang kay isa, no? Example si San Sebastian na siya ay giadtuan nga proconsul nagsakit. So iyang gi-advisean ang tungod ang imong sakit kay nakidaghang mga idols, guba, nabungkaga, no? Buaka ang mga idols nimo. O gituman kini sa proconsul. Pero wala man gyapon siya naayo. Ingon si San Sebastian, tungod kay naay usa ka idol nga imong gitago-tago kay made of gold na anugunan ka. Kung di na nimo gubon, di ka maayo. So, iyang pagawas katong iyang gitago-tago nga idol o naayo siya. So, mo pud na example sa dili universal nga purpose of amendment kana may yung kag example na kay sala sa nakay problema sa anger, no? O pagpangawat. Dili na ko mangawat. Di na ko mangawat, pero pwede pa siguro kung mamalikas o balikaso na ako o mga pang kasabaan ako ang mga tao sa akong trabahoan, no? Okay ra sa ako ang mamalikas, no? Pero di lang ko mangawat. So dili na siya maayo. Ang universal, no? Tanan nga sala sa akong tan-aw makapasakit sa Ginoo akong likayan. No? Dili ka mo pili og sala, no? Like dili na ko manapaw, di na ko manumbag, pero di lang ko mo pasaylo sa mga nakasala kanako. So mortal sin man pud na ang dili pagpasaylo. So tanang sala dapat likayan. Okay? So mayon tag nakahatag kita og pagpatin-aw, no? Upadayon kita sa sunod na po Domingo, bahin na po sa telling your sins to the priest. Maayong buntag kanatong tanan. God bless you all.